Welcome na usab kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Aniya na usab kita sa ato ang tulumanon atong programa ang doktrina sa Biblia. Nana po tayo baga tun-an karon mga higala, lahi na po nato nga topic. Ang atong tun-an karon ang pagka-Dios ni Kristo. Ngano higala nga importante po ang atong tun-an ang pagka-Dios ni Kristo. Kay daghan man gud kaayong ato pong mga higala nga wala magtuo nga si Kristo Dios. Karon atong tan-awon unsa may kriteria para ang usa matawag og Dios. Unsa kay basihan, unsa kay kriteria kana kriteria o basihan nga ang usa matawag nato nga Dios. Unang teksto nato mga higala. Mahimo unta kini mga teksto nga ato ang tun-an dinhi, atong isulti dinhi, nindot unta kayo inyong yung ilista, kopyahon ninyo para inyong ma-review paghuman sa atong sa atong mga presentation. So unang teksto na to higala, unsay basihan nga ang usa matawag nato nga Dios. Atong tanawon Pinadayag 4 bersikulo 11. Akong basahon. Takos ikaw o among Ginoo og Dios sa pagdawat sa himaya og dungog og gahom. Kay ikaw mauman ang nagbuhat sa tanang butang og pinaagi sa imong pagbulutan milungtad og nangahimo sila. Ang basihan di ay, ang kriteria di ay pinasikat sa Biblia, ang usa ilho nato nga Dios kung siya magbubuhat, kung siya creator, magbubuhat siya sa tanang butang sumala sa ato ang gitun-an. Kung magbubuhat siya sa tanang butang, we can consider that He is God. Nga siya pwede natong tawgon nga Dios. Unsa pa ilaing teksto higala nga mga mo pamatuod nga ang Dios magbubuhat? Atong dugangan sa teksto Pinadayag 14 bersikulo 7. Ako masahon. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadluki ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya. Kay nahiabot na ang takna sa paghukom og simbahan niyo siya nga maoy nagbuhat. Tiknot mo'y nagbuhat sa langit ug yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Ang Dios lang nga angay natong simbahon, angay natong ilhon nga Dios kung siya magbubuhat. Ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Karon, unsa man ang ikaduhang kriteria? Ang unang kriteria nga siya magbubuhat. Kung magbubuhat siya, creator siya, makakonsider taniya nga siya Dios. Unsa may ikaduhang kriteria sumala sa Biblia para ang usa matawag nga Dios? Dapat mauna siya sa iyang mga binuhat. Kay ang Biblia nagdeklarar man nga ang Dios magbubuhat. Ug ang ikaduhang kriteria, dapat ang magbubuhat nauna sa iyang binuhat. But pasabot sa wala pa ang iyang binuhat, naa na siya. Gauna siya. Makonsider nato nga siya God, siya Dios. Atong tan-awon Juan 17 bersikulo 5. Ako masahon. Og karon amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo, ingon si Ginoong Hesus. Niadtong kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Si Kristo di ay sa wala pa tukoda ang kalibutan, sa wala pa mutungha ang earth, pinasidunggan na siya sa amahan. Nag-una na si Kristo. Ingon gud dinhi, klaro gud kayo. Nag-ingon nga pasidunggi ako diha uban gayud kanimo, ingon si Kristo uban sa amahan. Ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Sa ato pa si Kristo naana, gauna, wala pa ang kalibutan. Kay kung magbubuhat ka, dapat naguna ka sa imong binuhat. Wala pa imong binuhat, naana ka. Mo nay tinuod nga magbubuhat. Ngani dinhi sa Juan 17 bersikulo 3 giingon nga ang amahan Dios ug Dios usab si Kristo. Atong basahon niya. Bersikulo 3 sa Juan 17 nag-ingon, ug ang kinabuhing dayon mao kini, ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ang amahan ni, ug
kang Hesus Kristo nga imong pinadala. Pag diri sa tinuod nga Dios kama unya ug kang Hesus Kristo. But pasabot ang Dios, ang Amahan Dios ug kama dayon ug kang Hesus Kristo. Ug si Hesus Kristo usab Dios. So klaro, mo na nga sa 5 na din sa Juan 17 bersikulo sa 5 na dayon mo na itong gaingon niya nga pasidunggi ako diha gayud kanimo diha sa Amahan, pasidunggan siya sa Amahan niadtong kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo uban sa Amahan sa wala pa ang kalibutan. But pasabot si Kristo sa kriteria sa basihan sa pagka-Dios naa tin-aw ang Biblia nga nagpadayag nga si Kristo Dios. Karon kay wala may laing basihan nga ang usa ilhon nga Dios gawas kung siya magbubuhat sumala sa pinadayag 4 bersikulo 11. Wa tay laing basihan nga siya i-consider nga God kung siya maggawas kung siya magbubuhat. Karon si Kristo magbubuhat ba para siya ilhon nga Dios? Magbubuhat ba ka si Kristo? Atong tan-awon ang Biblia na kung magbubuhat si Kristo, buot pasabot siya tinuod nga Dios. Wa giduduhan na higala. Atong tan-awon Juan 1 bersikulo 3. Akong basahon. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Kining kaniya nag-refer ni kang Jesus Christ. Ug ni adtong mga nangahimo na kama walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Walay usa aning kalibutana nga nahimo nga dili pinaagi kang Jesus Christ. Sa ato pa si Kristo dakong magbubuhat. Wala gyoy nabuhat aning kalibutana nga dili pinaagi kang Jesus Christ. So si Kristo tinuod nga Dios nganuman naa siya ang basihan sa pagka Dios. Karon lain pa nga teksto higala Hebrehanon 1 bersikulo 3. Akong basahon. Kini siya nag-refer kang Jesus Christ. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma sa hulad sa iyang kinaiya mao ang nagsapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan siya milingkod sa tuo sa halangdon sa kahitasan. Sayunan kana si Kristo mo ay nagsapnay usbon kong basa. Kay siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma sa hulad sa iyang kinaiya mao ang nagsapnay sa kalibutan. Si Kristo ang nagsapnay sa kalibutan. Ug tao ug dili pa Dios kaya ka niya sapnayon ang kalibutan? Grabe ka tin-aw na higala ba nga kamatuoran nga si Kristo Dios. Sa basihan sa pagka-Dios sumala sa Biblia naa ni Kristo tanan. Siya magbubuhat kaya wa may laing basihan nga ikaw ilhon nga Dios gawas kun ikaw magbubuhat og creator ka, magbubuhat ka. Muna nga si Kristo atong gitan-aw kung magbubuhat ba siya. Niya pay laing teksto higala pagpamatuon nga si Kristo tinuod nga Dios kay tinuod siya nga magbubuhat aning kalibutana. Kolosas 1:16 ug 17 atong tanawon. Akong basahon. Kay pinaagi kaniya nag-refer kang Jesus kining kaniya. Kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang. Ang tanang butang gibuhat ni Jesus Christ. Naa magbubuhat siya diha sa langit ug dinhi sa yuta sayunan ka. Ang tanang butang sa langit ug sa yuta gibuhat ni Jesus Christ. Siya mo'y gabuhat. Padayonon kong basa. Makita ug dili makita, mga lingkuranan nga harianon ug kagahom o pamunuan o pagbulutan ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Gibuhat niya ang tanang butang. Grabe. Dili masayon si Jesus Christ higala 17. Siya mao ang sa wala pa ang tanang butang. Siya mauna sa wala pa ang tanang mga butang. Sa ato pa si Kristo naguna. Sa wala pa ang tanang butang, wala pa ang earth, wala pa ang langit ug ang yuta, si Kristo na anak. Gideklarar sa Biblia.
Na ba day tao nga naana sa wala pa ang kalibutan gawas sa Dios nga mao si Jesus Christ. Padayon ang tagbasa. Ug diha kaniya ang tanang mga butang gipakapot. Sayunan ka, ang tanang butang gipakapot. Mao na nga ang bulan dili mahulog, ang adlaw dili mahulog, ang biton dili mahulog, nagkapot na tanan higala. Nagsubay na naana sila mga agianan nga gisubay. Kay ang tanang butang gigunit o gipakapot ni Jesus Christ. Nya gisapnay niya ang kalibutan. Walay nahimo sa kalibutan nga dili pinaagi kaniya. Og labaw sa tanan, si Jesus Christ na ana sa wala pa ang kalibutan. Mao na si Kristo, Dios, sumala sa kriteria sa Biblia, sumala sa basihan sa Biblia. So kopyahan ninyo ni nga mga teksto mga higala, kamo nga mga dili mo tuo nga si Kristo Dios, tun-in ninyo ni. Tun-in ninyo ni mga bahina. Karon, mao nga ang Dios Amahan dili magbakak mahitungod sa iyang anak. Dili na ibakak mahitungod sa iyang anak. Atong tanawon, Hebrehanon 6 versikulo 18. Akong masahon. Aron nga pinaagi niining duha ka mga butang nga walay pagkausab, nga tungod niini dili mahimo nga mamakak ang Dios. Ang Dios Amahan dili mahimo nga siya mamakak. Unsa man ang mga butang nga dili niya ipanghimakak mahitungod sa iyang anak nga si Jesus Christ. Unsa man di ay ang usa kabutang sa iyang anak nga dili ikapanghimakak sa Dios Amahan. Atong tan-awon, Hebrehanon 1 versikulo 8. Ilista ninyo ang mga teksto mga higala aron inyo ma-review paghuman sa atong presentasyon. Hebrehanon 1 versikulo 8. Akong basahon niya. Apan mahitungod sa anak, siya nagaingon, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan. Ang Amahan may nag-ingon, niila siya nga si Kristo Dios. Dili na ipanghimakak sa Amahan. Usbon kong basa, Hebrehanon 1 versikulo 8 nag-ingon, apan mahitungod sa anak, nag-repair kang Jesus Christ kining anak. Siya nag-ingon, nag-repair sa Amahan, ang imong trono o Dios. Tiyaw ka? Ang Amahan niila ni Jesus Christ nga iyang anak nga o Dios hangtod sa kahangturan. Sayunan ka, ang Amahan ni-recognize nga si Kristo Dios. Unya kita hinuon nga binuhat ra sa Dios, dili ta mo ila nga si kita inon nga binuhat ra ni Jesus Christ nga mao ang Dios, dili inon ta mo recognize nga si Kristo Dios. Unsa ba nga klase nga pagtulunan? Asa man anato nakaplagis Biblia, nga wa man at Biblia. Mao na ang butang nga dili ipanghimakak sa Amahan, ang pagka-Dios sa iyang anak nga mao si Jesus Christ. Mao man usab si Apostol Pablo nga dili pud siya magbakak mahitungod kang Kristo. Atong tan-awon nga unsa ang mga butang nga dili ipanghimakak ni Pablo mahitungod kang Kristo. Roma 9 versikulo 1 lukso sa 5. Atong tan-awon. Akong basahon. Magasulti akog tinuod diha kang Kristo. Ingon si Apostol Pablo, dili ako magbakak. Ang akong tanlag nagasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. 5. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Klaro ginahigala. Si Apostol ang Amahan wala magbakak sa pagka-Dios sa iyang anak nga mao si Kristo. Si Apostol Pablo mausab gihapon, wala niya gipanghimakak ang tinuod mahitungod kang Kristo nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Klaro kinahigala. Mao man usab si Tito, Apostol Tito, dili pud usab siya magbakak mahitungod kang Kristo Jesus. Atong basahon Tito 2 versikulo 13. Akong basahon. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios, si Kristo dakong Dios, ug man luluwas, great God and Savior, si Jesus Christ.
wa gyud kay mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Di gid nimo makaplagan. Ang imo makaplagan sa Biblia nga si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Tulo sila ni nga wa gyud nagpanghimakak ang amahan, wa gyud magpanghimakak may tungod sa iyang anak nga ang iyang anak nga mo si Jesus Christ, Dios. Si Apostol Pablo wala pod magpanghimakak may tungod kang Kristo nga si Kristo na tawo nga mao ang Dios. Si Apostol Tito mao gyapon wala pod siya magpanghimakak may tungod sa sa dakong Dios nga mao si Hesukristo ug manluluwas sa pagka-Dios ni Kristo. Nya kita higala asa man ta mamunit anang tekstuha nga si Kristo dili Dios. Muna higala kini nga teksto kini nga atong pagtuon hinaot nga kini makatabang nganha kaninyo. Kung inyong ginahuna higala nga kini makatabang sa imong kaugalingon ug ngadto pod sa uban, ayaw kalimot pag-share unya pag-subscribe kay sa imong pagbuhat sa ingon nakatabang ka niini nga programa o nakatabang pug ka sa pagpakaylap niini nga mensahe sa tibuok kalibutan. Daghang salamat higala sa imong pagtan-aw o sa imong pagpatalinghog. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.